Mayad banwa nga aga sa atin mga pinalangga nga tagparabati. Welcome gid sa atin banwa nga pagpangalagad sa palatuntunan ang samat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Ragya banwa sa radyo natin kula si Antique ang 11.1. Kag hook up kita banwa sa Iloilo Newsline, mabatian sa Iloilo, Negros Occidental, Bacolod City, Iloilo City kag Guimaras. Mga pinalangga nga tagparamating atin nga broadcast. Mga kabiyanan sa kadyang edisyon, petsa 19 sa bulan kang Agosto tuig 2021. Adlaw kita banwa karon kang Huwebes. Hasta kita alas 9 ang tagna sa aga sa sangka oras ng edisyon kang atin nga pagpangalagad. Ano mainit nga mga balita, no? Gingisa kapon, no? Kang Senado sa ginpatigayon nga hearing kang Senate Blue Ribbon Committee chaired by Chairman Richard Gordon. Si DOH Secretary Francisco Duque kung nakapagusto kawabanwa reklamo si Duque sa House of Representatives hearing sa Senate daw waay ka porma mga biyanan. Haros lang guro mahibi banwa si Duque mahibi mo kay hambal nga ang gulong-gulo na ng utak ko. No? Teora na off guro ang microphone. Nabatian ka mo senador. Nagtulod kay Senator Richard Gordon. Si Gordon sabra kaaram ang kabyanan. Kung gulong-gulo ng utak mo, kag daw nagabag down rin health mo, banggad sa karaka problema sa gobyerno, no? Di-resign kami. Pero kay Gordon, nangambal na. Kung gulo-gulo na ng utak mo, no? Di ba ang dami kayong mga psychiatrist dyan sa may DOH? Magpagamot ka muna. Napabulong ka. No? Kaya sometimes, ang pagpanerbiyan ta sa gobyerno, banwa. Ura ka tapos problema, istoryahan ta mo. No? O kon scapegoat gilamang ni Duque ang magreklamo permi bangati daw nahanad lang ang ginaback up ka presidente. Galing sa Senate sa mga senador, hindi na pwede rin mga muamurang balan mo banwa. Kaya nauna, kung natakaan ka rin dyan sa gobyerno, kung ako tarapambalan, resign ka. Resign. Storyahan tayo karon sa tagapagpaglagad. Kahapon masubra 11,000. Ang naduga naman nga kaso kang COVID sa atin nga pungsod. Tayong masakit yung banwa koon ka Okta Research. Nga by next week kuno daw ordinaryo lang kuno kadadlaw banwang matabo. Matag 16,000 ang kaso kang COVID. Adlaw-adlaw mga kabiyanan. Sa piyak naman nga bahin, ang DOH ang wara ron nagaparugyan nga kamo nga naga-face mask, magsuksok kang closed nga face mask. Kundi sa baylo, magsuksok kita banwa kang surgical mask. Isundon tayo. Pero ako ng Roming Antonius, minakaluwel, amot na palhit ko sa irong ko, adapanaw ko sa bakba ko. Para salad virus patay. Kada magkatal irong ko nga daw trangkasuhon ko, gakatal tabag ko, kaga dalanatan ko, among larag na banyo, suninam ko, dura man pagaga.
Dura gani dayon. Hindi dayon. Iti kung magpaswab ti mo kag magpa-RT, PCR test o kung magpa-antigen test positive ti mo ros COVID. Kaya nga murag na ba? Tiyag ta respiratory man rabanwa nga mga problem kag illnesses. No? Ha? Ganito naglain at ng COVID virus mo. Ay sana unarang daan nga mabalita, makaawa ka, makamamatay. Kagaw mga kabiyanan. Sa piyak nga bahin. Bangat nga umpisa naman investigar ang Senate na question mga kabiyanan. Ha? Ang diyang tagtaganay kang hazard pay. No? Nagtrepa belajar banwa sa insakto. Ha? May mga reklamo bi kita banwa bisan just local kabaton. Nang iba nga hindi dapat makabaton. Nagabaton mga kabiyanan, sino ang dapat lamang raada makabaton kang hazard pay. Bangod siguro sa sobra karaka ginatawaan. No? Mga kabiyanan, mura nga, hoy, delir nga daan, sa kagamay pabanwa, ang nagaabot sa dapat maabdan. Ha? Mga pinaranggang at tabarmati. Imakon, di mo banwa nga. Ano bala, kung may positive bala nagagto sa ospital, sino dapat makabato na hazard pay? Ha? Di ko kita banwa pa mangkotol, dapat makabaton lang itong nag-aatipan, baladlaw-adlaw, banwas COVID patient. Ha? Ti basi kung may dyan iba, banwa nga sa ospital, man nag-obra, pero ti, sa opisina, waay man ga tatap ka COVID patient, tinaabay banwa sa naabay banwa sa kwanbla sa lista kag tagtaganay. Ti ano jak kriteria kag ano jak guidelines Department of Health tamo jak napamangkot sa Senate. Kay kamo ga decide lamsam ang kwarta nga gintawog ninyo para dyan karya, paano nyo galing i-implement, ano ang rules, ano ang internal rules, ano ang internal rules and procedure sa pag-identify sa kung sino lang dapat makabaton, kung sino dapat ang hindi. Na, amuran. Diyan yawan yak jas dokik sa bati. Nan mo kung ang sinit Loribon kumiti si Gordon, pabito makaran, mura ko maglagan si Gordon. Bisan magpresidente pa. Di takan magboto kay Lobrido ah. Si Gordon trakan botohon. Bisan sino pati mo nga abogado dyan kung si Gordon tabanwa magkisak ni mo sa Senado. Ha? Magwa gidamba, banwa ang dapat magwa. Kita nyo sa mga telebisyon sa hearing, si Gordon banwa nga pamangkot, sus, samaan ba mo, gwapo mo. Hasta makuon, mangetes ka kabayanan. Ha? Oh. Tamo na mga kabayanan. Diya ba halayon, diya banwas doke mo. Kang Department of Health sabat. Sino ang ginpanawaan nyo kang hazard pay na hasta lang makuon ng Department of Health, doktoranyo. Istoryahan to dya karon sa aton banwa nga pagpangalagad sa pihak nga bahin. Hagad ma-document talang banwa man plano. Ang naman, ang talang regaskulasi, si Vice Mayor Herco, waay gyapon kabalik. No? Tinahimo kay Space Secretary ang anang obligasyon na bimam. Send ikaw bi kasulat. Total, wara man gali, banwa si Vice Mayor Bibiano Herco, record dyan nga naglive or naglisensya formal no, nga magwa sa pungsod
Para bla documented man blang ginahimo nyo, no? Di bla, ang sanggunyan mismo pwede banwa makapadakop kang imaw na nga miyembro kung kinahanglanan gid gani banwa nga mag-attend sa sesyon, no? Tindi tar kinahanglan ipadakop si Herco kay ura kag hindi mo gid makita just klase. Ang pamangkot nahimo bala ninyo kag nahimo bala kang SB secretary ang obra na like this. Ha? Himo ikaw sulat, i-address mo, pa-receive mo kundiin ang mailing address ni Herco, agad nga madokumenta nga kada padaramok sulat himuon mo 3 bisis gabalik sulat tura ti response, and that would be the basis mga kabiyanan nga nag-exert effort ang sanggunyan bayan. Ay base suri waisan kamo ni Herco kag magkoon diyan gid lang kus balay ka panago lang hindi ko gusto magpakita. Send kamo kang sulat, email nyo or by kuryo bla, i-address nyo pras bla nga ginasumon nyo bla sa kang korteng sa kataho ginaagi by mail, no? Tinahimo nyo ran agad sorry whatever legal actions and moves ni mo on may din siya nga nagpadarar kami sulat for 3 times already but no avail, no response from the vice mayor makabiyanan. And then padara kamo sulat formal nga sulat hayraglik mukmaan di ba sa Bureau of Immigration just to check sa record ng dakon kagawa gid man si Vice Mayor Herco. Naimo nyorara obrara ka munisipal o kung sa SB secretary. Umpisa ka dyan mami mo ikaw kang documented nga mga mob. Agad ma-document mo ang nagkarahanabo. Hay bisan ikaw dyan, uragurok mandin sa Vice Mayor Herco, himo kami sulat. First mo, brang himuon nyo. No? Kay ang sanggunyan orang accountant na mga kabiyanan, nag-imo orang kang aksyon na dyan nga ti, ura abayran banwang anangaran sa pirol. No? Imilan nyo anay sa tana sa ana address din address now diabla sa landone. Okay. Kunura ti sabat sagin padaran nyo nga sulat regya sa lokal ng address tidiin pang address available nga pwede tanamilan. I-locate nyo gid. Kag kung hindi makita sa Pilipinas, that's the time nga mag-query kamo sa Bureau of Immigration of the Republic of the Philippines. Dali ra prosesohon. Kay rigto ang aton antikinyo nga Deputy Speaker si Tubing Javier. Whether or not, kung nakagawa gin man tana kapungsod. Agad madokumenta. Officially, we have a document coming from a government agency, kung nakagawa gid man tana, ti ano karon nakaptan nyo dyan, ura, kamo mismo ka puro pamangkot, kundi na gid man mantuod. No? Sino yung SB secretary mo, ilang giritlan kasulat? 3 beses emails balay na, diyan sa kulasi, kag itaw, anyo sulat, pa
query kamo to sa Bureau of Immigration kung nakagawa gid man. At least kung makahambal ta, klaro ho, based on the record of the Bureau of Immigration, si Vice Mayor Bibiano Herco, no, is out of the country. No? Oh, diin ra umpisa nga period. So kung umpisa ka nga period, nagwa responsod, oh, himo pagid bala kamo kag query nga establish ka diyan niyo nakagawa ta na. Agad may record kamo. Nga sa time nga ginasagap natin tanas pong sa Pilipinas nga wala tigin bilin nga anong dokumento dito ni tana example sa Amerika. Kundi mo on ebidensya kag proof nga riya nag-abandon ta na kang ana banwa nga posisyon. Ha? So that makaimo man aksyon DLG kaya. Now, angat taga kadyate naglihok tato banwa kay partner Johnny Diaz ay ka-monitor ka ba niya sulilo kagapon istorya na ita. Basi malabot mo ang sa imo programa ang DILG Regional Director lakip ang anda nga legal officer. Isite ang diyang kaso kaya sa banwa kang kulasi kung ano sarang mahimo. Mga pinalangga katag pramati. Hay kung na mo malanggali dyan matabo. Hay titutuan ba? Mabutang ko. Gina-entertain ng idea nga imirin siya, ura ginapabot. Te, kajabi, ano wow? Ang latest communication from him. May nakaptan sang kunyan panlawigan, pinagi si SB Secretary na dyan nga, daw pihong informasyon nga, ay, sa sunod bulan, sa sunod bulan, naglita na mauli. Ay, nakakommunicate kami ito ay, kaghambal naman na mo dyan. O, agto kabla dyan, wara, kao tipintahan dyan kablita. Puro ko una ang balita, blat na nga, party, blat na sa isyo ko kuna to sa, dyan blat sa may Vicente College, blat to party sa komentaryo ko na to. Ha? Pati ang SB Secretary nag-intra mo. Hindi nagnimamanaan kundi Vice Mayor na antes mo tabantayan ko brata jaya suguon ko ikaw no suguon ko ikaw himo kauron ka documented nga aksyon sagapa sagapa gid ang imo Vice Mayor make it on the record no. Put it on the record what I mean. Put it on the record. Ha? Nga nagpagwa ikaw kapapel dyan sa gapa. No? Kag kinamatarang kang tao, pinaagi sa inyo sa ngunyan bayan. Nga mamanan kung ano gid ng estado ka-trouble na, saan o mabalik, because, ha? Tana ang gin-elect ka mga pumuluyo, mga pinlanggatang pramate. Storyahan dyan karon sa pagpangalagad makabayanan kabay pa nga malabot ni partner Johnny Diaz ang legal officer kang DILG sa region mga kabayanan no ay naglihog tagit to partner kung nga pamati kaban dyan sulilo ha kag kistoryaman takapon alihog ko lang gid bi no ga puro palagpat nagakuan kami dyan ga puro plante. Oras sa pagpalagad mga kabiyanan alas 8:27 sa atin nga palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita magalawag tayo ka mga sponsors ta karon gani standby mga kabiyanan na standby mga pinalangga ta pramati no magabalik ako dilig lamang magbuhay. Health is a relationship between you and your body. A healthy reminder from Life Extension Vitamin D3. Recommended by medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better. Available in all leading drugstores near you.
Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension Vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better. Cholecalciferol is the generic name of Life Extension Vitamin D3. If symptoms persist, consult your doctor. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mo papawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod ng poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antiques. Vitron Drops. Ang mangin iloy isa sa mga malipayon na tinion sa mga nanay. Amo man ni ang tion nga madamo challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importante nga role sa nanay amo nga amnigan ang ikayong lawas ni baby. Ang partner isa nga makabulig kay baby amo ang Vitron Drops. Vitron Drops. Partner, ang vitamin C importante gid nga nutrient nga kinahanglan ni baby samtang nagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection ni baby sa mga makahalalit nga mga butang kag kung nano pa nga mga germs sa palibot. Vitron Drops. Ang immune system man ang nagakilala sa mga bag-o nga mga mikrobyo na nagasulod kay baby halin sa iya paginawa, pag-inom, kag pagkaon. Gani pabaskugon ang immunity ni baby, partner. Iatag sa iya ang Vitron Drops tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops. Ara lang sa mga butika. Balik ta sa atin baru pagparagad kay mao sa atin nga palatuntunan mga pinalangga nga mga tagparmati no. Ang diyang Elas Bike Shop kabaligya tanan nga klase ka bisikleta ragyan na pahamtang sa Barangay Lamputeng. Kolase Antique ang Elas Bike Shop mga bisikleta dyan mga high quality gid no. Gay maman sa pagparagad ta ang diyang tumandak marketing kabaligya tanan nga machineries generators gamit sa pangumagang pangisda dyan ka mo bakal. Mr. and Mrs. Lonevic Picasso mo ang tag-iya. Kay maman sa pagparakanta ang dyan Gmat Auto Repair Shop dyan sa Sentro Norte no? Piyak Karsada rapit sa balay ni Municipal Administrator Condrado Mayo. Si Mat Ongo na mo dyan ng nami gid nga mekaniko. Tanan nga problema bigay nyo nga sarakyan solbar na gid. Masolbar na gid. Titami. Gay maman sa pagpangalagad mga kabyanan ang diyang Omni kabaligya tanang nga hardware items, construction materials, kompleto ka barato ragya sa Banwa Kolasi. Si Toto Julius sa Julius Paint Trading tanan nga pinta dyan tra. Pinta tanang kinanglan nyo. Ay, mga nami pinta dyan sa Julius Paint Trading. Ang kolor nga gusto nyo balay pintas balay nyo bal ang timplagin ni Miko Julius na diyan ka mo bakal ha Julius Paint Trading Rotasyo dali ba na dali diyan ka bakal pinta mapapinta kami karon siyempre sa Julius Paint Trading apo kay gaigar ka lo ay shit pa ba't tiyag bulan ray badaan mo na muraw ko turog. Sige. Di pa na ron tulo.
Randam ka sa COVID Hindi bali nakabutang na ko sang Ruming Antonius Miracle Oil sa irong ko sa baba ko. Ganda kainom naman ko kaida. Madalim lang istoryata, no? Istoryahi ko lanay. Kay rigtos kalyan nakrakot nagatestimoniya. Ano tong testimoniya kamataholo? Ay mati ko daw tanan to. Ay grabe ito nasukid bilog ka barangay to. Ang to black moss kay kalyan na may nagkuon to do. Ang ayam nga item nagaupas bay tinagaho ka ng kuwan na po ang analiog. Binutangan ka Miracle Oil ni Ruming. Sino si Ruming lo? Ikaw ba? Anong tabo lo? Ayad. Uragin landing sa ospital ang ayam may basi kung ma-charge sa COVID. Tunto ka lo tasyo jay. Ayad ang pilas lo. Ayad. Gahok na gani. Kag tapos po, may dito ban nga may kidney problem. Ayad man damo nang nagasto sa ospital agto balik-balik doktor. Tanda ta nakambal. Agtok mo dyan sa kalyan si Basti gagamit Miracle Oil. Tandaan tao dyan gagamit ron. Pati kapitan kag ex-kapitan sa barangay gagamit ron. May ito ba po parehas kag ginhambal ni tay boy ako isa sa Ibubon Bugasyong bla. Ay kumalingin kawabugle ja imnon mo nakakabadan ka kuno po. Ay. Yang may kidney problem to, may kidney stone. Ay ayad to po matestimony to sa kadlaw. Tapos may rigyan man nga na stroke. Sa sige-sige na nga gamit, makapungko tana nga tanal lang sara. At yan mo dyan ginagamit kang iba nga na stroke. Nga makaum-kaum daranda lima, mga kundiin nga partik lawas. Si Deputy Chief of Police kani Odik Patos Baldrama to, hindi makyaw lima na, hindi makaum-kaum. Miracle Oil man lang nga dyan ginagamit. Nakaum-kaum rin. Maulag na rin. Ga-driver kani kang sportibo na. May nagkuhod pagida po. Hey na. Para na sa acid, grabe na. Tuod laman loy, pirmi ko kainam ka dyan. Kauna bla kung aga magbugtaw ko, pirmi ginam ko soft drink, kung ano, no? Gadigwa, gid ko kara. Kadya, wara, takgan ka suka. Grabe, dasig sa acid, no? Mga kamyanan. Ano lang gid nga sakit ang dyan kamo nga testingan nyo, hindi bimayad, testingin nyo bala. No? Testingin nyo lang. Kag kadya gali, Regias Kulasi lang, no? May buy one take one ang Ruming Antonius Miracle Oil. Urar si ibang banwa, Kulasi lang na niya. Na, agto kamo sa mga outlet, mga pinalangga nga matag para mati. Bote. Lo ka pa man yos karang Miracle Oil, ibutang mo si irong mo dyan, ha? Na, parang hindi kamo ma-lutkan kang COVID, na. Kag tested naman banwa, basta nga magpositive ka sa COVID sa test ng ginapatigayon dyan. Pas pinatrangkasor ka, nang ubo ka, pagkagaw, rura man. Kung mapatay na sintomas, mabugal na sintomas, alang pang sige, virus, apikto sa upper respiratory system mo, hay. Ura, arkaut nagbatyag sintomas. Ngayon banwa, ang diyang Signrace Advertising Incorporated, tanan nga printing materials, diyan ka mo pa-print sa Signrace, diyan sa Kulasi sa sentro poblasyon. Si Tolbindiag, tunan nyo, amo man ang Wisam Electronics, tanan nga mga TV nyo, DVD, speaker, ampli, washing machine, tanan na, nga appliances, diyan sunahan patio, kung magpasanose ka mo sa tuo nga bayan nga karsada. Kagay maman sa pagpalagad si SB Dolay di ba kutak. Bisan ano oras suguon mo dyan, tandes kaya SB member magpati, basta serbisyo publiko. Kaga amo man mga kamyanan, si SB Mami Pilar alo sila.
tandes maghimo ordinansa kag amuman limag kang kababinhan sa sanggunyan bayan. Si SB Boy ala Alarcon, si SB Boy ala mga kabyanan, kuon. Gusto na gid kasulayan ang pangginawita. May kasulayan pangginawita sa kulasi kag mabuot, may duligan kag mabinugnuhon. Mga kabyanan, kuon ni Gordon, ni Dick Gordon, Senate Glory Bond Committee Chairman. Kay Secretary Francisco Duque, ay ko na gulo na ng otak ko. Istorya sang kastap natin nakaon ang nakaon mga kabyanan ng microphone. Kung nabatian ka mga senador sa sangkasum hearing, mga kabyanan, gina-advisean ni Senator Dick Gordon nga total kang psychiatrist sa Department of Health magpabulong kawanay. Mapabulong ka. Kung magamur ja banwa ang ginistorya ka taho nga gulo na ng utak ko. No? Mga kabyanan, nagapakita diya nga hindi tana competent, no, sa ana obra bilang health secretary. Kay ti ginistoryahan nagya kwarta isa lang ka sa hearing goro ya. Mga senador diya sa Gadgets competition si Cordon. CPA lawyer pwede na sumahan karabanwa nga figure sa utok na ura tigamit ki ballpen kag calculator. Kag ti as lawyer kamaan galay kag as siguro ura man jaga panabang bay kung ga-practice sa korte dia. Hindi ka lang kamaan banwa kung gabutig ka lang, no? I-prove na gid ang inconsistencies mo. That you are telling us kang pagbinutig, no? I-prove na that you are lying, no? Korniran ni kaos punta mga pinarangga at pramati. Te kalidad ni Duque salang mo compare mo kay Gordon. Kasi nala. Amo palang ganito. Nabatian mo. Mga kabyanan, amo palang ganito. Wara pa to magano-anong investigasyon. Galingin nulo ni Duterte. May kus Duterte butang mo yan. Galingin nulo ni Duque. Na kung nagamuan ka rin ka sistema sa gobyerno, pwede makaw karinder ka resignation mo, Mr. President. No? Daw ka hindi conforme sa performance ko. No? Una-una, why takamaan kag hindi tagid tanamanwa mag-gauge ang expertise ni Duque diyan, no? Kay te, siyempre, nangin sekretaryo ka Department of Health based on trust and confidence kang presidente kag te doktor man but te, not all the doctors are has expertise with regard sa pagpadalagan ka sa departamento, no? Mga kabyanan, hay may dyan sa departamentong mga legal section, may dyan nga technical section, may dyan nga technical ako nga section niya na nga it deals with the technicalities kang medical practice, mga technical nga mga orders
nga gina-impose sa local government unit. No? Ti kun ura tinu house do kejak ja bangati naga-practice man nga doktor ko una diyan tis kana point. Nangiging galawulom Ang puwenta nga raad ha kun hearing dyan gid sa Senate may darara adya banwa nga mga staff na ugaring sa mga teknikal nga bagay hindi na masabat bangod ang marubrahon laban sa departamento na bagkan man tanad ang karabanwag obra para sa tagtaganay kang special rest allowance dya hindi guro kung nikmaan kung ano estador katagtaganay dya pirar na tagtagan dya miyadraad dya kung updated adlaw-adlaw dya kag adlaw-adlaw man nagatinguha nga dapat updated tana tilingin gilang ulo mo kung mangkuton timo ka masenador like sa kalidad ni Dick Gordon. Ha? Mga kamyanan? Oh. Tamura kalingin ulo na nagkuon gulo na ng utak ko. Tigin-interpret ni Gordon. Bakit nagugulo bang utak natin? Bakit? May mga problema ba natin na kung gusto nating lutasin, di natin malutas? Malutas Galing ura timot da baduan, incompetent ka. No? Kung aros pala babalon mga senador dyan, makuon ta, bisan ako ganin, pwede ka kuon. Resign lamang timo bala dyan. Ay ginadakdak mo man kung kalingan mo dyan because nakagain ka lang ka trust and confidence ka presidente. Daw taka, man ka hindi magalin. Ano pabilin mo dyan ikaw ka kuon nga. Naguluhan ka ron. Baliw mo pilya mo Di ba? Rakirman kwarta mo mabuhi makadadlaw bisan guro sa tinakawan niya sa Department of Health kag komisyon na bakla na bulong. Rakirman na bulong niyo di ba? Sakit mo pilit kulingan mo nga gina-question na ganing mga patakaran mo kung daw ka incompetent. Hindi mayad. Even isa lang mo si Duque Banwa sa impromptu nga mga pag-imbestigar kag pamangkutanan as if Banwa daw hindi tanaka labot sa average nga kalidad nga gina-expecta bilang amura adra ang kalidad kang sangka Department of Health Secretary. Timyan timo ko nga. Ginhambalan na timo ni Gordon nga kung gulo ng utak mo. Ha? Psychiatric test ka. Naka mo psychiatrist dyan. Anong gusto ang balan? Ha? Bakan sakto otak mo. Miyan timo krang kung interpretaran mo ambal ni Gordon, umang timo kray. Di nga libawan na ka ko sa mga umang. Kasi umang ka rin. That's why hindi mo mapadlagan banwa mayad ang Department of Health. Much more sa diyang pandemya. Oh. Basi nagligin ulo na. Kang initial pamangkot kang Senado, kung ano guidelines nyo gina-adapt, ginasunod. Sa pagbuol, kang diyang mga special risk allowance kung hazard pay ka mga health workers. No? Kay raka dya sa lokal, nga bisan nga pungko la sa opisina, wara galay ay sa administration nga pungko, nakabaton man kang hazard pay mo. Ha? Basta rapit lang sa luwag. Timakan ti mo nga. May iba gani banwa doktor gani reklamo nga. Ana to ura gani ragami laay to ka COVID patient. Nakabaton bahal pa na. Hindi gid man madura gid man rapit sa luwag. Ha? Damo dyan gini pamangkot ti dok. Kaya anong guidelines dyan? Nga tumpa dyan sinsakto nga trapan. Ha? Tiglingin ulo na. Ora ti may mapakita. So kung masilip, padya ka kuha, magwa sa kuha report dya, ang gintapan nga kwarta, hindi tama. Kag disallowed to, ang gintapan kang iba to nga ura man nagamil ice COVID patient. Dapat balik. Di makos doki, ura man akang bulsa to. Ti sinog bulsa,
Ay ginalaw nyo sistema nga bulsaan kay bang hindi dapat sana magbulsa. Amoy nga kung maglagan siguro doon presidente. Bisa lang winnability daw hindi garantiya banwang madaag na presidente. Tanat na butuhon ko ba ilang maperdi. Ha? Si Richard Gordon. Tamad ta ka mabuto kay Sara Duterte. Di takan magbuto kay Bongo. Di takan magbuto Manny Pacquiao. Oh. Di takan magbuto kay Leni Robredo kay Trillanes. Si Gordon tanakan presidente. Ha? Alim la? Kaya ang papel na permible diyan sa pag-imbestigar. Diyan gid sa pag-imbestigar. Kang mga pakapalpakan, kag may mga interes sa gobyerno, banwa basta nga magsulod ang Senate Blue Ribbon Committee. Ha? Amo tanadya ang nami magpresidente. Kag hindi mo't na banwa mahani-hanihan lang kon kapalpakan pagambalan si Gordon hanihan mo lang. At sa ang kadalon personal conviction na sa kung ano sala kag hindi. Kag Diyos nun para gali ang tao in research ko. Kadlong. No. I-presentar nyo at naknakers ba ni Pacquiao, burawan nyo. Hindi takentrisado ka kwarta, ka iba dyan nga urat ti kalidad, pero kwartahan lang muna, piragin di bitao na ninyo. Di ba? Kung ako kay Doki, nag-resign ka kara, maplakpak pa ko dyan. Alas 8:50, sa ating pagpanagat, gimaw ang Carl's Agri-Meat Supply sa Alpa Street at ubang kang antiko. Kung magbakal ka mo, banawa ka nga bubod ka manok. Kag mga feeds ka baboy, yan ka magto. No? Samtang bayad ka mo sa antiko. Sagapon nyo Carl's Agri-Meat Supply. Kag kung magpamatsoy ka mo, diyan ka mo pamatsoy gid. No? Gaymaman sa pagpaglagad ta mga kabyanan. Ha? Ang diyang Sinunoy Julio Cesar Tanlangit, bata ni Atty. Cesar Tanlangit. Tadlang magserbisyo publiko. Evergreen Herbal Capsule. Lotasyo balik. Balik. Ano gani ang nabatyag mo kuno gainam ka kay Evergreen Herbal Capsule? Ay, opo. Gaba, nagkanabi, pabatyag ko, apo. Naganami, tulog ko. Kag nami lang pamatyag ko. Immune booster pagidya ang Evergreen Herbal Capsule. Ang tanan nga mga sobras lawas ko. Di na normalize niya. Kita mo, wain niya ko kayo rheumatoid. Ang uric acid ko sa lawas, gin-reduce niya. Basta ang tanan nga sobras lawas, kinabuhinan. Ang tanan dapat ka kulang sa lawas, kinadugangan. Na, mga vitamins and minerals para kapangsyon ang lawas nyo. Kaya tanan nga parte ka lawas nyo, kakinanglan ina sang mabakod ng suplemento, may glamiton siya nga vitamins and minerals para makapangsyon mayat. Kung hindi mo magblatian. Kag immune system booster, gadi bakal na kamo siyang Evergreen Herbal Capsule. Amorag nilo nga guwapo resistensya mo, simporyo. Ate, sige. Pwede kang panaw, lo. Mag-Evergreen Herbal Capsule na kamo. No? Ngayon maman sa pagpagpagad banwa ang G-Martibal Slitson Manok and Concrete Products. Tarang nga concrete products, laming sa kasimento, kag bangko nga simento. Masunod ilang inyo design. Himuon ni Jeffrey Martinez Balbin dyan, no? Sa tulay ko magpasibasti ka magawa sa banwa kang klase. Sa tuo nga bayan kang karsada. Antis kang tulay. Ngayon maman sa pagpagkanta mga kabyanan, ang diyang Grand Bakiro, ang Grand Bakiro dali na lang mabukaso. Ginpagwapo, ginpagwapagin. No? Masyarin nyo kung magtapos pandemya, kaya dali na lang man ma-open dyan. Nami nga lugar padlapad daw sa garden kalang banwa of Eden nga pamasyar. Puno kang mga kabulakan.
mga kabiyanan ng DOH nag-suggest no nga mag sok-sok kang surgical mask and not ang closed kind of face mask na ti amo dia kuno kita dang rason nga para maproteksyonan ta kulingan ta sa mga variant trotlan. Bisan Delta variant masulod ng yapon banwa ang closed mask. Ha? Mapenetrate na yapon, no? Kung surgical hindi kawa. Ti surgical tay. Pero akon bisan mapa-closed mask ko kag surgical mask. No? Butangan kung yapon miracle oil ang irong ko parang pangdipinsa na amo ra magabianan sa piyak gabahin suno sa Okta Research by next week mangin ordinaryo lang kuno ang kaso kang COVID nga tag 16,000 kada adlaw. Tag 16,000 kada adlaw. O grabe. Umpisa ko no next week. Nakalabot rin ni 14. Grabe pagsaka sa iban nga bahin kang pungsod mga kabyanan. Alas 5 or alas 8:54. Diyan mga kabyanan ang ginambal tabla kayo na to. Sa lokal issue. No? May dyan bala record na kaptan karon sa ngunyan bayan. Kang kulasi nga na-ascertain the whereabouts and the very reason behind andot si Vice Mayor Bibiano Herco ang wara sa probinsya kag sa Kulasi. Nag-inisyar bala kang move ang legislative body. Pinagi sa SB Secretary. Total daw tanaman dyan galay banwa man ang may idea. Gisa ka ni ginatudluan na pa dyan mga SB ko brada. Siguro to make it documented, ako mahambalang gad as suggestion, no? Pero kung kunuon mo kung sala ti imo taran. Nakasend bla kita ka communication dia sa mailing address na just klase. Kag bumalik nga way tana. May dyan bla ka mo karan. Siguro somebody from the SB force your SB secretary to do that. No? Kag kun ura ti may natabo sa pira ka attempts ragya sa local mailing na address, what shall you do next? Query ka mo sa department or sa Bureau of Immigration. Agad makamaan ang punto ta agad mamanaan kung ano gid matutuon nga rason. Ando turas antike. Di kundi officially, may dyan ka mo makaptan nga dokumento nga based sa record kang Bureau of Immigration. After nga nag-query kita, nagsulat kita, kung nanda dito sa record nga sa amo dyan nga pitsa nagwa tanas pungsod Pilipinas. Anong bintaha? Kung mo kontra, at least may nakaptan ka mo. Nga mga ebidensya. Sang sa maman-an nga kamo mismo dyan, urak maan kang puno punta kung anor status mismo kang inyo banwang Vice Mayor. Bisa ng DILG. Urarak maan kung diin ng Vice Mayor kag saan umabalik. Because, why saan nag-iimo kang initiative? Daw buta man kita permi ka mga seminar kung mga bagay mo amo dyan ay muunta.
Daw tanan man bala kita may balor giyak yan, dat nga hindi nyo may muhan initiative. Bangad mga kabyanan, nag-istorya kita kang natawag public service nga dapat ma-deliver effectively. Hay kung hindi mo mamanaan kung maabot pablaw yung hindi ron, ang Vice Mayor, hindi man ikaw ka-install kang team kang permanent nga magabulas ka na. Kag bangad hindi mo man ma-install ang magabulas ka na, hindi mo man mapil-upan ang ginbayaan kang gin-install mo. Ano tabo? Pirmi kulang membership sa Sangguniang Bayan. Bangad we always entertain nga anytime pwede pa makabalik, sir ko. My goodness. Binayaan ng kulasi, ura ti paalam. Kung magbalik, pabalikan ta. Diin ang legalidad pwede apply jakja. Ti karon kung amo dya pwede kalibanway mo unta kundi mangin bad president just prakadlaw sa iba. No? Mga biyanan, siguro nga atin DLG magatao kang sakto nga guidelines kag maga-enlighten kang Sangguniang Bayan. What are those possible options that we are going to do? Pero hindi tapangambalan nga sige guon ng kamo sa inyo sisyon kay maka-constitute man kamo gyapon kang simple majority. Abi karon sa ibang mga bagay nga it doesn't need only of simple majority kag nagakinanglan kang 2/3 number of votes nga hindi mo ma-maximize ang pagbinutuhay. Ay sa pinutuhay banwa kung may pagaan kung may mabuto, pabutuhon mo gid mo up to sa last nga member. Kay may mga nakatabo sa Sanggunian nga ginaprubahan kamo nga pagaay numero. Especially kung nagkinanglan ka 2/3 votes. Ti siguro nakita man ka DLG nga ti sige lang hindi pa man kita banwa dya mag-launch klase. Ti kabutang ganit ta senaryo, miyad gani pirmi kung amularan. Ay kung hindi mabutang sa senaryo nga amular pirmi. Dapat always we have a remedy to put everything in order. To put a solution in every problem. Ang guwa na, maubos lang adlaw, waay masolusyon diyang bagay, kag even, waay gani, tigin pa klaro, dakda kung anong klaro nga solusyonan niya kung may mag-imo initiative. Bisan gani dyan Sangguniang Bayan guro, kag bisan DLG, tadya urang ni record, nga nag-query sanda, as to, ano gid ba tutuon nga status ni Vice Mayor Bibiano Herco Kakulasi? Kung waay programa tadi, ligam dalam tadi banwa. I don't care kung sino gusto magbalas. Ano ba ay naanad kita nga kung sino interesado sa posisyon, mapal kaso. Hay karon dugyas kulasi ura ti interesado. Hay magastuhan ka lang man tuod. Daw ginahimo terlang-belang pa ng gobyerno sa Pilipinas nga mahimo ka initiative mag-question kang mga abusador kag ura nagasunod kang patakaran ka gobyerno kung interesado ka magpungko. Tayo ura interesado magpungko. Siguro nakita darang rason nga sometimes in so many cases nga kung magpal ka kaso mga kabyanan magastuhan ka lang matapos lang ang term ka gina-question mo nga nag-abandon big opisina na ay gusto mo magbalas wa ay pamlisisyon yung kaso. That's why siguro nga nobody is interested now. But dapat may layir dya banway
nga hindi ta pirmi pag i-rely sa kung sino interesado magpungko kang mag-file kaso. Ngay sarig tak nanda bangod lang sa interes na banwa nga magpungko, mag-isbi, mag-bisbiyor, sanda mapile kaso na amor lang nan. What is the part of our government to have a discipline sa mga abusador kag sa mga nagahimo ang negligence? Hindi pwede may muan kang sanksyon nga ti. Opo, based on the record, awol. Install ta permanently ang first SB as permanent vice mayor. Ti karon kung magbalik sir ko, intert na rin ta. Kung ako, example SB karon, magbalik sir ko, I will never accept him anymore. Bisan magbutuhay isbe banwa nga hindi tanan pagbatunon. Ora ti problema gid. Ti ko makaso tana. Ano pang moral asindansi nga mag-file kaso nga binayaan mo ninyang kulasi. Ora ka naglisensya ma, balik ka pa anytime kung gusto mo magbalik. Dapat tawaan ta magdisiplina banwa ang mga mamo kaya. Well, green tat nahon. Ako dyan si Roming Antonio Banwa, kapasalamat gid sa inyong pagpamati, miyad gid nga aga antike. Ang Mangin Iloy, isa sa mga malipayon na tinion sa mga nanay. Amo man ini ang tinion nga madamo challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importante